gato ra mangutag riding in tandem ra tanan, pero katoy nga na adi ay ang ilang level dako kay ni nga leksyon sa tanan. Pero gatuog ko, wa ko'y duda nga ang balos sa kalinawan sa Negros Oriental ang kinabuhi ni Gob. Ang sakripisyo sa kalinawan sa Negros Oriental ang kinabuhi ni Gob. Mogo na akong tanaw nga karon I never seen the national government as serious as this one. They are very aggressive, we are very serious. Unya gibuhat gud lang tanan. Actually murag wa na nga tulog alas 3 sa kadlawon. Nag-contact pa ni sa pamilya kaning national government. Kabalo na mo. Diba? Nga dili ordinaryo, kabalo na tatanan nga dili ordinaryo. Kay to RPG man to, kasi may maka-afford og RPG. Diba? So dagko kuning tao. Pero dili man ta pasagad og pamasangil kung dili kabalo manggug ko nga human na ning investigasyon sa ato ang kapulisan sa nasyonal, sa CIDG o sa NBI. Kabalo ko kay wa man isugot ang Ginoo kay nadakpan man gyud ang mga nipatay. Kabalo ko nga masulbad aning tanan. Unya pipila ka mga tawo nga gipamatay diri sa Negros Oriental. Murag nabalik po sa ilaha ang pagpatay sa ilang pamilya ang kamatayon ni Gob. Kabalo mo tanan ana. Murag ang kamatayon ni Gob nabalik po silang kuan mas niisog pa kato mga kapahilom-hilom karon mga panahon na. Ang mga suspect sir, ang kaning namay mission or Tomorrow mabalaan na nato. Ilang itago gyud bisag kanamo unsay kuan. Wa po ko nang utana kay very kuan man pud unprofessional to ask for this time. Murag hilaw-hilaw pa ning kuan pero the whole night man ga interrogate. Igo into process. Ang laso na balaan is nalipayon ang presidente karon. At the same time nag-uol siya pero mura og gitutukan pa, imagine na house speaker ang naader. Gaduda po mi nga anytime today moabot ang atong presidente. Response nimo sa pasalig ni Juan Gana, di ILG Secretary? Mako, I trust the secretary because sugod pa pagsugod sa una, amigo naman na namo. Dili po niya layo si Gov, amigo po kay silang Gov. Halos kada adlaw man na sila nag sauna sa campaign, nagkuyog man na sila. Di ba? So, munang akong kuan rapod nga pasalamat ko sa national government. Pero nga ako rang bottom line ba nga isa pa may ganahan mo negosyo diri sa Negros nga mga dagkong negosyante kung nganing nangahitabo nato. We are all over the kaning internet, kaning sa social media. All over the world gani. Even New York Times nag-condemn. So karon tibuka kisa pa ingon Negros Oriental, di ba? Pag ingon Negros Oriental, it's on the Google. If you type Negros Oriental, maybe killings ang tanang musulod. And how can we heal this province? How can we heal this province? Pero basin po ang kinabuhi yung Gob, ang nihatag kalamdagan dito sa national government para tutukan ko ni Negros Oriental. Wa ko'y doubt ana mo nahitabo gyud. Pero so, sa tinuod lang musulti ko ninyo, bahala na lang untad nga pildi mi. Buhi ra si Gob. Bisa bahala na wala mi sa politika. Basta buhi ra si Gob. Isip pag umangkon og isip. Kabalo mo kami ibig ako yung ni Gob Manila 3 ka bulan. Usa ra mi kwarto. Ang iyang wisdom kada adlaw makabalog ko sa iyang utok, sa ikaluya. Pero tinuod lang ako rin isulti karon pa sa media. Isulti ko to si Gov katong nag-exit plan nami ba. Yun siya nga ako igaingon niya nga Gov, larga na lang tag gawas para safe ka. Kung baligyan na ng Pamplona diya para upili naman ta, di nang mamulitika. Pero kabalo mo si Gov, luoy kay itong mga tao. Ang iyang pakigbalik, mga korne man paminawon, ang pagbalik ko niya sa tinuod pagasulti, korne paminawon niya. Pero ang tao gud niya nga mag-text niya, Gob, luoy kay may diri Gob. Luoy gid pang transfer may diri Gob.
Loy kay mi Gob, gana pangharas mi diri. Naay mga ingana. Muna nakapaisog ni Gob nga mo balik. Pero wa ko natulog pong Ginoo, gitabangan pud siya pero mo pud lagi ni nahitabo. So munang namatay siya sa pagserbisyo. Medyo na supposedly dili nung tayo nga to yun, di ba? Actually, alas 7 among meeting. Kaya magkuamig for itong ka Amy Marcos nga tag 3,000. Walang ko kaabot kay dugay ko nakatulog. Pero ako administrator, nakaabot ko Pamplona. Kaso lang, bagangat na, dagan ng mga pulis nga ka-checkpoint, na late siya. Kaya sayo kayo si Gob ga-start. Sayo kayo siya ga-start. So, mura na ako sa tanan nga, dili lang si gobernador, kay na may nga matay nga, walay apil tao, nangayog hinabang, bata, nangayog hinabang, imbis na, namatay pa hinoon, di ba? Ang nangayog hinabang, namatay pa hinoon, dagan kay gagmayng tao nga nangamatay dito. Na istorya na ko ang usa nga na dito siya nga mayor gisig bugos Ginoo. Kay nablangko ko, wa pa ko na igo. Pero sa una kong pagsulti niya, si Gob nakahapa gyud wa pay samad si Gob. Ang iyang sulti wa pay samad. Oh. Mutong pagbalik, igo si Gob. Paghikap niya sa likod ni Gob, hapit mo sulod yang kumo. Ingon siya, ako na trauma ron mayor kay balo ko nga ang Ginoo before namatay si Gob pag yun, malipayon ka ayo. Pag abri ko na ako sa nawong ni Gob, tingala ko gangisi si Gob. Kita mo sa pating lawas, pag abri na ako sa kuam, gatuo ko, halos di ko kaabri sa habol. Gatuo ko in pain. Pero pag tanaw na ako, gangisi si Gob. Sulti nila nga, gakatawan na gusto lang maayo. Bisag kinsa ko ni panghalukan mga tigulang ni Gob. Oh, unya, malipayon ko siya in the past days, past weeks. Malipayon kay si Gob. Mag-meeting mi, walay pressure among meeting. Kabaluman mo, gakong-manage man ko sa province. Walay pressure. Malipayon ko siya kaayo. After pagdaog niya na ikadaogan sa Supreme Court, he is very happy. He is very happy. Mag-iyang ito, magbinatan na ito doon, mag-exercise na ko. Oo, tanaw iyang sapatos. Mga rubber shoes na si Gob. Dayon ga-exercise kada adlaw. Dayon ga-intermittent fasting si Gob. Nag-lose weight na siya. Nag-lose weight siya. Siya panghambog 5 kilos every week. Oh, so mo to ang ihara kong kinabuhi basig di pud laman ni mausik. Kabalo ko kang kamo sa media, mahadlok po mo sa inyong kinabuhi. Kabalo ko ana. Balo ko ana. Mag-news blackout ta, mahadlok ka taw. Balo mo. Oh, pero di po ko ka-blame ninyo. Namatay mga anak. Di ba? So, kami na lang ang nangabilis politika. Soltera ko nga ang Project DDD. Usa na lang nabilin. Ako na lang. Oh. Pero wala sa akong utok ang mudalagan. Mutago, pahuway. Akong gihatag ng remaining of my life sa among mga kauban. Dili sa politika ha. Sa among mga kauban nga wala isang diga na ako na lang. Si Janice na lang. Si Galik o si Guido. So, mora na nga I have to be strong. O niya, manghinaot ra ko nga ang Ginoo gyud. Ang Ginoo gyud. Pasong mamati gyud siya this time. Salamat.